Hello mga kaagaw! Welcome back to my channel. Karon itorta mo sa balay, sulod sa balay sa akong manghod diri sa Davao. Diri, mao ni. Kani mao ning iro nila nga intawon, maluoy intawon mi ani niya. Bisitahon jud namo sa permanente hatdan og pagkaon kay pagkaluoy. Dugay kay siya kagaapon ning uli. Abi na mo gidakop na siya sa mandakupay og iro kay hala, asa naman si Kuko? Wala naman kabalik hantud karon. Well, nagakaon ni sa kong manghod pag abot. Ning tungha man na si Kuko, hala, perti na mong lipaya kay luoy kay intawon kung nadakpan intawon siya. Kay buutan kay ni nga iro. Niligo din taon ni siya maglaag pag naami diri kay siguro yang isip ugma ani or sunod adlaw manguli na pud ni biya na pud ko ani ayasa na pud ko ani nila pila na pud ko ka adlaw ay kaon o siguro ang iyang kuan una di gid siya mulaag nagasige gid siya ihajong gi kuan ng kuan nga naa siya diri sa sulod luoy kayo kuko tulog ra gid siya dire ta suri ta sa sala nila. Tura, busy kay siya dito, nagluto. Siya ang nagluto sa paniud turon. Nara ilang sala. Uy, unsa naman eh. Ang lamisa, gihimong kabinet. Tura, ang mga sanina. Tura. Nasilay, PLDT. Pero, nanikaro, naputol na. Naliman ka pila ka bulan tungod atong nag-start og pandemic wala naputla na gid siya tara napud sila hagdanan pasaka then nara ilang sala ilang mga display napud sila ay cute nga TV. Uy, tora. Nanapoy na saag. Isan asa lang da ining kabinet. Ang kabinet, murag, ang lamisa, gihimong kabinet. Ang bangko, gihimong kabinet. Naunsa. Then, piano. Nagpiano akong manghod ganiha. Nag-practice siya. Hawad man siya magkuhan aning piano. Pati akong anak, ginat siya po ang nagatudlo kung magpiano, piano or guitar, anak. Tara ilang sala. Then, padulong na punta sa kusina. Tara, hi sis, busy. Mga onda. Unsay paniudto nato diha? Wow, naay chicken. Tahoy. Tara, mga bulingon. Klase-klase. Unsa ni? Pati kuan, gibutang sa bulingon. Naunsa ang kaldero. Naabot sa butangan nagbulingon. Naunsa man akong sis. Tara, diri na punta. Naning samot, kadaghag chitsi-buritsi diri sa ilalom. Unya, kung manggod mahilig manguliksyon. Ang Sprite nga sudlanan sa 1.5 na Sprite. Iya pag yun ang ipuson kay mao ni ang iyang sudlag tubig kung ibutang niya dito sa rep nga magpabugnaw. Grabe siya magkoleksyon. Ato pang ice cream nga pinalit nila kung kuan. Nara. Iya pong gipanghipos kay kani manggod siya makatabang ni pag halimbawa na kay mga isda, karne nga ibutang nimo sa freezer para ma-arrange siya tapos dili manimaho ang imong ref. Ibutang nimo siya diri. Okay ra po siya gamiton kay sa mo abitaw sa panabo mao man po ni ang ginagamit. Pero kadalasan kung naibisita, mga bri og freezer, hala, nai-ice cream, ana sila. Hala, kalami, ana. Pag-abri in town, ang sulod kay isda naman di ay og karning manok, og baboy. Sos, nag-expect sila. Labi nag-ingunaning mga flavor, na pagkalami na yun. Pa siya na nga arrange, wala pa sa mod. Akong manghod siguro, ani gini siya. Ingunani gini yung pisto. Way kabinet. Kana iyahang mga gamit sa kusina.
sudlanan sa mga niluto. Karahay ana nara. Diri na siya gamay nga ref, cute nga ref. Abre, ang rep unsay sulod. Tanaw na to, i-check na to unsay mga sulod. Nay ice, naapoy ice cream, naapoy Sprite. Pa-Sprite lang na siya, pero ang sudlanan ra na siya. Then, i-open ko na to. Uy, match. May hotdog, may ham. Then, yan ang laman. May gulay. May egg. Ang nag-inusarang egg. Sukar. Dita. Then kani, nagluto siya sa pinakalas o para sa ipakauna mo kang kuko. Special kay sud ano ham. Kay panagsara ba yan na siya makakaon. Pakaon po natuglam ni narang iyang mga kuan sa luto ingredients niya. Tapos sila ay shilling. Then nara ang kani, sobra na mo gabi amo na ning ihatag kang kuko kay man po ni siya nadaot kay gibutang man na namo sa freezer. Pakauno na mo siya lami kay ugma in taon biyaan na pud namo. Tara, ang ilang hugasan. Then next, Sponge. Lebra.